maayong adlaw kaninyong tanan mga igsuon, mga higala. Kini atong hatagan karon og komento kining usa ka statement ni Alvin Aragon. Hibalo ko nga mabash na pud ko ani, but let us focus to listen the word of God. Atong naobserbaran no nga daghan kaayo ng bash niya, daghan kaayo mga komento nga negative, apan aduna pud usab uban nga naga-comment og positive. So dunay pangutana ni ini mga igsuon nganong nakasulti man siya ni ana nga ang iyang asawa nagresign sa diha nga ang iyang asawa nagresign sa iyang trabaho, nganong nakasulti man siya ni ana nga gipa-resign siya sa Ginoo. Una, nag-ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 24. Then said Jesus unto his disciples, If any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. So adunay tutulo ka importante ni ini mga igsuon nga words nga giingon ni Jesus Christ. So if any man kuno will come after me, kung kinsa ang gusto nga musunod kanako, dumili siya sa iyang kaugalingon. Unsaon man pagdinay sa atong kaugalingon, unsaon pagdumili sa atong kaugalingon. O kana igsuon nga no to personal desires, no to sinful. So kana gi-represent ni ana nga dili ta magsunod sa atong kaugalingong kabubuton, sa atong kaugalingong desire. So kitang tanan manggod do naman jud tay kanya-kanya nga desire sa atohang kaugalingon, no. Do na tay gitinguha alang sa atong kaugalingon. Apan diha mga igsuon sa pulong sa Dios, miingon si Jesus Christ nga deny himself, kung unsa ang kabubuton nimo, kung unsa ang kabubuton nato, ato kanang pagatalikdan, ato kanang pagadilian. Miingon usab siya take up his cross, nagrepresenta kini sa commitment diha sa atong Ginoo. Aduna kay kana bang adunay willingness sa pagsunod kung unsa ang kabubuton sa atong buhi nga Dios, nga aduna pud usab sacrifices, adunay pagsakripisyo, adunay pag-surrender. Kini pag-surrender importante kaayo kini igsuon kanang kay kung unsa ang desire sa atong kaugalingon nga alang sa atong ikalipay, alang sa atong kalipayon, ato kanang surrender ngadto sa Ginoo nga mamahimong kontento ta sa kalipay nga gihatag sa Ginoo diri nato. Og ang ikatulo ni ini igsuon kining giingon ni Jesus Christ, and follow me. Kinahanglan kaayo igsuon ang pagsunod sa kabubuton ni Ginoong Hesukristo sa matag adlaw nga buluhaton igsuon, sa pag-obey, sa pagsunod kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Kay tungod igsuon sa diha nga ang iyang asawa iyang gisurrender ang iyang kaugalingon diha kang Ginoong Hesukristo nga iyang personal nga manluluwas, nga iyang Ginoo. Diha igsuon na usab ang iyang kinabuhi, na usab ang iyahang mga desires. So wala na siya magtuman sa iyang kaugalingong kabubuton, kundili ang kabubuton sa Ginoo ang iyang gisunod. So mao ka na nga doon na siya statement dito nga ako sang ipagpray kung unsa jud ang kabubuton sa Ginoo. Importante kaayo na mga igsuon nga as a Christian kinahanglan nga aduna tay panag-ampo nga aron dili ta masulod sa mga tentasyon. Atong basahon kining anaa sa Roma kapitulo 12 bersikulo 1. Busa mga igsuon ko, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyo mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og nahamutan sa Dios. So niini adunay tulo gihapon kini ka importante nga words igsuon. So unsa man kini, mao kini ang halad nga buhi, living sacrifice. Ang ikaduha, holy, balaan. Ang ikatulo, acceptable unto God, living sacrifice. Mao kini ang voluntarily dedicating one's entire life. Kana bang atong gidedicate jud ang atong kaugalingon diha sa atong buhi nga Dios, ang atong lawas, ang atong mind, ang atong daily actions usab. Importante kaayo kana nga the way nga sa atong mga pagabuhaton i-dedicate nato sa atong buhi nga Dios. Og kining holy, mao kini ang gitawag nga purity, sanctity, kana bang pagkahinlo, pagkaputli. Wala man jud tawo nga perpekto, apan pinaagi sa balaang espiritu igsuon tudloan kita kung unsang angayan natong pagabuhaton nga ikahimaya sa atong buhi nga Dios. Ug ang ikatulo mao kining acceptable unto the Lord, acceptable unto God. So dunay mga pangutana igsuon, unsaon man nato nga aron mahimuot
ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ni ana nga paagi mga igsoon, sa diha nga magkinabuhi kita sa mga kalibutanon, mahimuot ba ang Ginoo niya? Gihaawhag kita sa Ginoo nga magkinabuhi kita sa pagka-Dios non igsoon. Sa diha nga iyang gisurrender ang iyang kaugalingon, nagdumili siya sa iyang mga desire, nagdumili siya sa iyang kaugalingong gusto, ug iyang gidedicate ang iyang kaugalingon ngadto sa buhi nga Dios kang pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Mao kana nga naglikay siya sa mga sayaw nga salawayon nga dili pahimuot sa atong buhi nga Dios. Atong hinumduman igsoon, the way we lift our hands or dance, it's a part of worship gihapon igsoon. Bisan sa atong pagsayaw-sayaw, it's a part of worship. Pero ang pangutana, kana nga paagi igsoon, kinsa may gi-worship? Ang Dios ba? Or ang kalibutan? Atong pamalandungan igsoon ang pulong sa Dios. Anaa sa 1 Peter chapter 3 verse 1. Ingon man usab kamo nga mga asawa, managpasakop kamo sa inyong kaugalingong mga bana. Aron nga kung may uban nga dili magsugot sa pulong, madani sila sa walay pulong pinaagi sa kagawian sa ilang mga asawa. Naghisgot kini sa magpasakop nga kitang mga asawa kinahanglan usab nga magpasakop sa atong bana. Adunay rason nga no. Nag-ingon din nga aron kung may uban kuno nga dili magsugot sa pulong, madani sila sa walay pulong pinaagi sa kagawian. So kana bang isuon nga aduna kay kaila, aduna kay kuan nga dili ka maka-share, dili ka maka-istorya niya bahin sa pulong sa Ginoo. So bisan ni ana di wala ka maka-share ni ana sa diha nga makita ang asawa nga anaa sa kagawian sa kabubuton sa buhi nga Dios, madani siya sa walay pulong. Adunay related nga verse na iniigsoon din sa Marcos kapitulo 10 versikulo 6 sa 8. Apan sukad sa pagtukod sa kalibutan, lalaki o babayi, iyang gibuhat sila. So sukad kuno sa pagtukod sa kalibutan, lalaki o babayi ra ang gibuhat sa Dios sa versikulo 8. Og silang duha magausara kaunod. Busa dili na sila duruha kundili usa na lamang kaunod. As we are Christians igsoon. So importante kaayo nga kung unsay plano or decision sa asawa, pamalandungan una kung musugot ba ang bana. Kung unsay decision sa bana, kinahanglan usab pamalandungan kung musugot ba ang asawa. Mao na giingon sa Dios nga managkahiusa sa unod. Kung unsay mga planos, kung unsay mga decision, kinahanglan nga managkahiusa. Ug mao kana igsoon nga atong nadungog ang statement sa iyang asawa nga nananghid sa siya sa iyahang bana kung musugot ba. Pero ang ilahang gibuhat, nagpray sila una kung angayan ba, ug ang bana usab nagpray pod usab siya kung itugot ba sa Ginoo ang ilahang buhaton. Nagingon ang pulong sa Ginoo diha sa unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 9 ngadto sa 10. Mao usab ang mga babayi managdayan-dayan sa ilang kaugalingon sa bisti nga mahiangay uban ang kaligdong og kabuotan, dili nga may pinakulong nga buhok og bulawan, kun mga mutya, kun panapton nga mahal, kundili pinaagi sa buhat nga maayo, ingon nga mahiangay sa mga babayi nga nagsugid sa pagka Dios non. Nagtudlo ang pulong sa Dios dinhi kanato especially sa mga babayi nga buhato nato ang maayo nga makahatag og maayong ehemplo sa mga kabataan, sa atong mga anak, makahatag og good influence. Kana bang makita igsoon nga karespeto usab igsoon og mahiangay usab sa pagsugid sa pagka-Dios non. Kinahanglan ang mga babayi magasuot og hatag-as nga sanina nga below ni Mateo kapitulo 5 versikulo 28. Apan ako nagaingon kaninyo nga tanan kadtong nagatanaw sa usa ka babayi sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa iyang kasing-kasing. So atong hinumduman igsoon, lust of the eye is a sin kana magbisan di ay sa atong mga mata, bisan sa atong pagtan-aw lamang sa atong mata, nakasala na kita sa panapaw. Matintal ba ang lalaki kung tanang babayi igsoon magsuot sa maayong pangsuot?
Dili, di ba? Dili matintal ang laki kung tarong ang suot sa babae. Dinhi sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 6. Apan bisan kinsa nga magapapangdol sa usa ni ini nga mga gagmay nga nagasalig siya kanako. Maayo pa kaniya nga pagabitayan sa liog sa usa kadako nga galingang bato, og nga igatunlod siya sa kahiladman sa dagat. Kita nga mga babae, giawhag kita sa pulong sa Dios, hilabi na usab kanato nga mga Kristohanon nga dili kita mamahimong kapangdulan. Atong pagabasahon kining ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. Kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ania karon sila na nga bag-o. Ngayon dinhi bag-o siya nga binuhat, og ang daan na nagpangagi na, og ania karon sila na nga bag-o. So we need to believe in Christ. Sa diha nga matinud-anon ta nga mituo kang Kristo, kang Hesus-Kristo, bag-o na kita nga binuhat, because God will change your desire. God will change your life. Bag-ohon ta sa atong buhi nga Dios. Walay bisan kinsa nga makabag-o ka nato igsuon. Bisan ang atong bana, bisan ang atong mga anak, kanang bitong pulong nga nabag-o na jud siya kay tungod kay minyo na. Nabag-o na jud siya kay tungod na anay anak. No. Dili kita may nakapausab sa atong kaugalingon, kundili ang buhi nga Dios lamang. Sa diha nga atong isurrender ang atong kaugalingon sa atong buhi nga Dios, matinud-anon og matinumanon ang Dios nga mag-change, mag-usab sa atong kinabuhi, sa atong mga desire sa kalibutanon. Ulihan kana sa Ginoo sa mga langit nun nga desire. Kadto nga atong mga nangagi na nga mga kalibutanon, mapulihan kana siya og espirituhanon. As we are Christians igsoon, importante kaayo nga ang maayong magtutudlo mahibalo mo dala sa iyahang kaugalingong pamilya. Now, how can be a good teachers kung ang asawa mismo anaa sa papuok, anaa sa cleavage, ani ana igsoon atong pamalandungan kanunay ang pulong sa Dios igsoon kung unsa ang kabubuton ni Ginoong Hesus-Kristo. I know nga daghan kaayo ang mangbash ani nako, I know nga daghan kaayo ang magbiay-biay. Atong hinumduman igsoon nga the truth is always painful. Ang matuod sakit man jud na, labaw nagkoreksyonan ta, tudluan ta, tambagan ta, o kontra gusto sa atong kaugalingon, masakitan ta. But the truth will set you free. God bless kaninyong tanan.